maning tawhana, oy, mura magdi ka dungo, ganihara ta sigig para dihe. Abi na kog namasahiro ka. Wala mamoy, nagulatulat kog pasayro ba? Aw, namasahiro man ka. Yatod gubi. Ay na kay baby. Dili ko mahadlo ko kay na kay bata. Asa namang mga motor dire? Ganihara kong pinaabot wag yoy bisag isa. Kabalong na ako'y kwan ron meeting importante kayo na session. Wa na gyud maulahin na gyud karon ang mga motor lang sa gyud asa na dapit diring lugaran ni. Uy, kani kay nay motor. Sakay ko bas. Bas, sakay ko. Unsa man ning tawhana? Oy, mura magdi ka dungo ganihara ta sigig para dihe. Ayaw, iwa may pasayro, bisag isa. Bas, nasayro ka. Sa man ang bayahan na nga, sige magtudlo-tudlo. Huwag mo sakay, di sige tudlo-tudlo. Bas! Agay! Agay! Hey! Agay! Sa man ang bayahan na nga, unsa may but pasabot anak niya. Tuulon daw nako ni be. Kita diri, palando ko be. Bas, pwede mangutana? Biyahe ka? Wala ma'am. Palandong na ko diri kay pastang inita. Abi na kog namasahiro ka. Wala mamoy, nagulatulat kog pasayro ba? Aw, namasahiro man ka. Yatod gubi. Ay na kay baby. Dili ko mahadlo ko kay na kay bata. Ipod ko mulargag ikaw ra isa ipabot sa tag isa. Ma'am, nakasinabot mo? Ay, salamat. Naaka. Kano dayo? Layo ra man kay tinubagan ning tawhana. Pre, pasayro na baby. Mahadlo ko mo ato kay na bata. Sige, sa imuha na lang kumusakay kay wa na gyud late na gyud ko ani ron. Oh, sige, tara. Asa mang bata? Wa man lagi. Wala man lagi toy bata tong ikarga nimo ganina. Wala say bata. Kasana nimo oy ako ay unta ditong pasayro. Before ka mamasayro pangatuloy sa kadaghan ha. Ako makaisunod. Bantay ka. Oh, ikaw sunod. Banda ka sunod. Ikaw paguna dia. Ay!